Hello mga guys. Mari trabaho sa mga ordinary guys. Wala na mayabas man guys. Ngatur mo kusgan kayo. Masih rame guys. Oke guys. Guys.
Nabot yung video direct. Nabot. Ako man, ya. Hindi tanay. Tago. Ha? Sa? Ano tago? Kailan ako guys? Kailan ako guys? Nag-isod ako ikaw. Fine. Kailan ako guys? Nag-isod ako ikaw guys. Pinag-uwisan ng marami siguro ako ikaw guys. Easy guys. Easy sa ako guys. Tatap yun, news, logo. Imbak semua yang lagi sini sa barko mo ba? Get suman ko yun. Wala sa pantalan mo. Suwali sa pantalan mo. Barko. Ako panggabi eh. Hindi mo kanta ya.